Ganahan ba mo makaadtog lugar na puro pagkaon? Kini si Ben Salise para sa the best food market in Cebu. You lift my heart up when the rest of Magsubo na ba sa ating food trip? Tara! you enchant me. Si Char, mga tong guwapa kay nga tour guide. Tanawa guys, among first stop. It's Japanese rice wrapped in bacon and then smothered in their special sauce. Akong naibawan nato kay Japanese siya. Saan eh? Pili na ko maning garlic. Garlic. Tama na. Hi sir. Hi. Unsan eh? Banana pancake trail. So puro banana? We don't sell banana, we don't sell pancakes. We You say trail. Ang balikan kay Southeast Asian street food. Di daw sa mabalig banana, di sa mabalig pancake, trail, Southeast Asian something. Sa mana siya. Kung ano man na siya, ang banana pancake trail kay backpacking trail man na Southeast Asia. Sige sir, sa may mong i-prepare sa mo. Ang specialty is pad thai. Musiga na siya hap, so Amudyo musiga. trust lang. Musiga daw siya, uy. Wow! Power by power. Hi, by the way, sir. Unsay naka-inspire nimo para ani mabuhat ka niya ito? Kuan, kanang banana pancake trail, we follow that so backpacking ko with my wife. And then we follow the countries. And then in every country we go to nami mga friends na mutugno na mo mga recipes nila. So these So are chef ka, sir? dili. Hobby lang yun din mo sa buhay. Wow! Ano man sila, a way through a man's heart is through his stomach. Sakto ba ito? Yes. Sakto, oh. Sakto to. There you go. Wrapped in egg. Pad thai ang tawag ani. Kung pusilon ka, pad thai. Akong akdalawan. Tinuod bitaw kay sa Thailand, sa ilang language, maglisod man sila sa D. So they pronounce it as pad thai. So how do you say delicious in Thai? Namit! Actually, to be honest, it's just a little. Mura sa kuan, no? Tauge. Tulami kayo siya. Tauge, wala ka lang. Munggos ba? Munggos sprouts. Ano yung chori burger? Try lang. Ang sa'yo tawagan ni sir? Chori burger. Their famous chori burger. Kung makasala ka, chori. Chori burger. Pag ako eh. Di siya pero sa ubang. Chorizo. Chorizo. Chori burger. Chorizo. Para makasave mo kanang di na mo kailangan mag-atotoglaing mga lugar sa Southeast Asia na mga countries, gunan mo ka-try sa mga food, ari mo sa pancake. Banana pancake sir. Thank you kayo, sir. Thank you. Churi. Akong igsuon. Human na mo kaon dere, mahimo na ko gingani. Asa gikan ang name nga pork barrel? Ay. Scam gid. 13 different herbs ang ginagabatas ng pork. So, unsay mahitabo sa pork if na yung mga 13 lain-lain nga herbs? So, mas flavorful o mas humot ang pork. May pa ang pork humot. Muna ang pork barrel, pero di na siya scam ha. Kung dato, ani. Mura sang baboy. Kung pobre mo kaon, Anong pampista, gid ba ka? Sir, gutom na ko, sir! Dili scam, pork barrels. Let's go to our next. Ay lain jud ang mga kanon, nationalities nga naa dere. Korean, annyeong! Ay Japanese, konbanwa! Ay mga Thai, pi! Pinoy, mabuhay.